So paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod, no? So mo kani ang importante nga pahimangno sa atong Ginoo kanato karong Domingo ha, no? Nga ato siguro mga pamalandungan nining simanaha, no? Kay labi na ng uban na masimbara og Domingo, no? So gitubag ni Jesus ang mao nga pangutana, jutay rabay maluwas, sir, jutay rabay maluwas, no? So imbis nga tubag si Jesus sa diretso nga pagtubag kung daghan ba o jutay ra ba ang mga tao nga maluwas, sinon giyang gipunting ang pangutana sa mas importante pa nga pangutana nga mao nga apil ka ba sa mga tao nga maluwas ug makasulod sa gingarian sa Dios, no? So gahimo nga personal ang maong pangutana, ikaw, no? Maapil ka ba sa mga tao nga maluwas or dili ba, no? O mausag ka na ang pangutana nga gipangutana ni Jesus ngadto kanato karon, no? So dili kayo ta maghatag og pagtagad kung jutay ra ba o gagmay o daghan ba ang maluwas tungod kay wa mata masayod, no? So ang Dios ra maoy nasayod sa tanan kung daghan ba o jutay. So ang natong tagag pagtagad ang mao lagi nga pangutana ni Jesus, no? Kabahin batas mga tao nga maapil sa maluwas nga makasulod sa sigpit nga pultahan or dili ba, no? Maapil batas mga tao nga maalaot, no? Tungod sa atong kinabuhi sa pagkamasalaypon ug sa kinabuhi nga makasasala, no? So mao kana ang importante, no? Og wala na tay panahon nga usikan, no? Mo sa daang lain nga gitudlo kanato sa mao nga ebanghelyo, no? Dili ta magusik-usik og panahon, dili ta moingon nga taas-taas pa man ang akong kinabuhi, napay daghang mga katuigan nga akong puy-an, no? Dinhi sa kalibutan. So dili ta sigurado niya na, no? Dili ta makasyur kung mutaas ba or mubura ba ang ato ang kinabuhi, no? Kay base og mapuhon wala na ta, no? Tawgo na tagbalik sa atong Ginoo, balik kaniya, no? So ingon nato nga base og mapuhon pirmahan na tas mga wati wata kasayod, no? Basin dili na ta makamata or base ba na aksidente may tabo kanato wata kay balo, di ta makasiguro sa atong ugma, no? So mao nga anang pahimangnon sa atong Ginoong Hesukristo nga maningkamot kita pagsulod sa sigpit nga pultahan, no? So paningkamutan nato ang atong kaluwasan. So tinuod ang kaluwasan grasya sa Dios, no? So klaro man na sa atong mga pagbasa, sa unang pagbasa sa atong salmo nga kabubuton sa Dios ang pagluwas sa tanang mga tao, no? The universal salvific will of God. Apan ang mao nga tanyag o pagdapit sa kaluwasan dili man ikapamugos sa Ginoo sa tao, no? Depende sa tao kung mutubag siya sa tawag sa Ginoo sa gitanyag nga kaluwasan, no? O bisan grasya siya kay gipakamatya naman ni Jesus sa krus, gibayra naman niya ang atong kaluwasan tinuod, no? Pansalain bahin dili sabta mo kumpiyansa, no? Kay samtang buhi pa kita ato usab nga tahas, no? Ang pagpaningkamot nga maangkon nato ang kaluwasan, no? Nagitanyag sa Dios, no? So pa ni Walter Kumunchak, it is God's gift and our own task, no? So naay duha ka mga butang nga nahilambigit sa mao nga tanyag sa kaluwasan, ang gasa sa Dios
nga nahimong sayon alang kanato ang kaluwasan, mayang gibayran sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw, no? Masalaing bahin maningkamot gihapon kita sa atong kagulingon sa pagpuyo sa kinabuhi nga matarong, no? Sa kinabuhi, sa pagpuyo sa kinabuhi sa diwa, sa gugma o pagpangalagad sa atong isig kaingon, no? So di ta magkalimot sa ikaduha nga bahin, no? Sa maong tanyag sa kaluwasan ang atong usab nga paningkamot, no? Di lang ta magsalig nga gasa ni siya o grasya siya gikan sa atong Ginoo, no? Importante ang mao nga pangutana kay mo man hangtod karon so mao gyapon ang pangunahuna sa ubang mga tao, so ilabi na ni mga laing mga sekta, no? Laing mga relihiyon, no? Kung musaka sila sa inyong balay aron agnihon mo o danihon mo nga mobalhin sa ilang relihiyon, so usa sa mga ilang pagpadanig kaninyo kami ray maluwas, no? Mao magyud ang kanunay ang usas mga ilahang tanyag, no? Mga madani kamusad nga way mga inosente ra kayo, kamura day maluwas, mo apil ko ana, no? Kay kita ra day maluwas, no? So kuhay sa mga tema sa atong mga pagbasa karon, no? Sa unang pagbasa din gitawag sa Ginoo ang mga nasod, no? Na maghalad ngadto sa Jerusalem, maghalad ngadto sa Dios, no? So naa gitawag sa Dios ang mga tao sa nagkanalaying suhok sa kalibutan aron paghalad kaniya o pagsimba kaniya, no? Dito sa bukid sa Jerusalem, yusawon sa Dios ang mga tao, no? So ang kaluwasan ngayang gitanyag sa tanang mga kanasuran. Kung mapunin gustong salmo, panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Og mga sa mote una, no, atong paningkamot og nga wala na tay panahon nga usikan, no? Kay wa ta masayod unsa ang may tabo ini kaugma, no? Masalang bahay naghatag usab kining paglaom kanato kay mo man ang mga pulong ni Hesus sa katapusan nga bahin sa ebanghelyo. Daghang mga tao nga mangabot gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kananan dito sa kingharian sa Dios, no? So naghatag sa natong hulagway sa nagkanlaing mga tao nga magkasulod sa kingharian sa Ginoo, no? O kingharian sa atong labaw nga makagagahom gikan sa lain-laing mga nasod sa tanang suok sa kalibutan, no? Apan importante sa mga gihapon gihimong personal ang maong pangutana, unta kita pod mahay apil, no? Ikaw pod unta mahay apil sa mga tao nga makasulod sa maong sigpit nga pultahan, no? So nganong sigpit man siya, wa nagpasabot nga ang Ginoo na mili ra sa mga tao ngayang pasudlon, no? Kundi katong mga tao nga sigpit siya kay naningkamot man ang tao, no? Nga makasulod sa maong pultahan og lisod ang mao nga paningkamot kay magpuyo man tas kinabuhi nga matarong, no? Og lisod man ang pagkinabuhi sa magtinarong ta, no? Binuotan ta dinis kalibutan, lisod ang maong kinabuhi. Masayon ang pagbuhat og dautan, no? Masayon ang pagkahimong tapulan, wala lang ta gibuhat, no? So mahimo sab mo pwede ra pod nga wala lang tay pagtagad, no? Sa mga butang nga adunay kalambigitan sa atong kalawasan, no? Nga babasag din na sila diha, no? So paningkamot lang mo ginyo, no? So mao nga lisod, no? May pagkalisod mo na nga sigpit ang pultahan tungod kay naagihapon, no? Ang tawag sa tao nga maningkamot, no? Uban sa grasya ug panalangin sa Dios, no? Unta
maangkon nato ang kaluwasan, no? So kita mahimong kabahin sa gingarian sa Dios, no? Ug ilagway ang gingarian sa Dios nga usa ka kumbira, no? So sa kumbira nga din gidapit ang tanang mga tao, no? It's an open-ended table fellowship, no? Sa pagpangaon nga unta lain-laing mga tao, sa walay pagpili, walay pagpihig, no? Basta kay gitawag sa Ginoo og nahimong kabahin, no? Sa katawhan sa Dios og naningkamot, no? So mga tao nga naningkamot nga makasulod sa gingarian sa Dios. So nahimong kabahin sa maong kumbira, no? So maninindot di ay kumbira di ay ang gingarian sa atong Ginoo, no? Di ng mga tao miambit sa grasya, no? Mga panalangin nga gihalad, no? Sa atong Ginoo dito sa iyang gingarian, no? So mo gyapon unta mao lagi unta kita usab mahimong kabahin sa mga tao nga naluwas, no? Una tungod kay gasa, grasya sa Ginoo. Ikaduha tungod sa ato usab nga paningkamot, pinagi sa atong mga mayong buhat pag salikway sa dautan, no? Ug sa atong mga buhat sa gugmag pagpangalagad, kita mayapil sa mga tao nga makasulod sa gingarian sa Dios agi sa sigpit nga pultahan. So hinaot lang ta. Manindog kita ang tanan para nga atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kita og dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Jesucristo ang anak sa Dios, anak sa Amahan sa walang paykaguigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod na Diyos, ikas sa Diyos na matuod. Anak ni Tuhan, usap kinaya sa Amahan. Pinaagigan niya ng ating pangabdanan. Tunod ka lang ng mga tao, anak sa atong kaluwasan. Ikanaw siya ikas sa langit, sa lalaw sa Espiritu Santo. Dahil siya mamaylawas, ikan ni Maria kaunay, kung nahimong tao. Tunod ka lang ng ilasang siya sa krus, sa tungkol ito siya pinag. Nagano siya namatay sa ikatulungan daw ano siya at matuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit, nagalingkod sa tungkol sa Amahan. Umalit siya kayayaan at magtuong sa pag-uwi sa mga minatay. Kung yan pinalian ay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Panginoon mahatag sa nilabuti. Nagalikan siya sa Amahan sa Tuhan sa Amahan mo sana, isinimba sa niya o imayang, isulti pinaangin sa mga kapatid. Nagtako kami sa usap, santos, pagiligo, isulito sa simahan. Nagayla kami sa usap kabuyan, anak sa kapsaytuhan sa mga sana. Nagkakaabot kayo sa pagkabanaw sa mga pinatay, sa kinabuhi sa mga abot ng kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katawan, kung nagsalig kita sa atong kaulingong katakos, dili gayud unta kita makatambong sa talad kananan sa atong Dios. Apan matuhon kitang misanong sa iyang pagdapit sa tanang katawhan aron makasulod sa iyang gingharian. Busang pagsanon kitang mahalad sa atong mga pagampo ya sa pagingon.
Amahan kaluy kami. Alang sa tanang sakop sa santos nga simbahan sa Dios, nga pinagi sa pag-antos o pagpailo, makadangat sila sa kumbira didto sa gingharian. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangagamhanan sa kanasuran, nga tahuro nila ang relihiyosong kagawasan, ug tugutan nila ang ilang katawhan sa pagpamati sa pagdapit ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nawad-an sa pagtinguha sa mga butang langitnon, nga mahibalik kanila ang kadasig sa pagtuo ug ang kalipay sa mga sakramento. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkatigom niining Eukaristikanhong altar, nga makakita sa atong luna didto sa kumbira sa gingharian sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makakaplag sila sa walay katapusang kinabuhi diha ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo gamahan sa tanang katawhan, masaligon kaming mapadangat ining among mga pagampo, kay buot man kaming musanong sa pagdapit sa imong anak, among bugtong manluluwas, nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen.